Ipunan na akong trabaho, di punan sa akong sweldo, di ba? Ha? Di pa, sagay ka. Dili to gikan sa Marlon tay. Oo, dire. Nabala ka taon si Sir kay basig layan niya maka angkon sa kanding. Naambot sana si Sir Marlon eh. Anong murag mawala din na siya. May buot na yung agaw. Inom do mo atong balita nga ang bata mo'y nakaduol sa kanding. Kauban ni Sidro. Ha? Oo, bitaw tay. Mo na yung kabalakan. Kay base niya pila niya si Sidro og si Amparing mo'y makaangkon sa kanding. Ano iya mang pangigihan si ni Isidro nga, ma'am ka na yung tuyo ang makita ng kanding. Ito. May nang may bawo mo nga si Amparing og si Marlon way mayang buot. Kay nabalaka si Marlon nga si Isidro og si Amparing mo'y makagunot niya sa kanding. Oh, ngano gud taon? Di din ihatag yang gisaad nga usa ka gatos ka libo ka pisos? Sa may problema na. Pasabton ta mo ha. Si Sir Marlon gusto niya nga siya ray makatagias kanding. Pero si Amparing gusto mo nga siya makatagias kanding kay binili lagi silang apuhan. Naa diha ang gikabangian. Oh, sakto no? O natay katungod gyud si Ma'am Amparing ana. Tay kay apo sad gyud siya ni Don Andres. Diba? Mao na diha malagmit mao nay makahimo nila kagubot. Ilagi nagiilugan ng kanding. Kamahal ko diyan ng kanding nga. Bisag gamay ra ng butanga, di kalikayan nga magkaribal sila ana. Unya, unsa may giari ni Sir Marlon nimo? Unsa may ang gisugo? Pabantayan ko lagi ni Sir Marlon sila si Isidro og si Amparing. Kay di gyud mosugot si Sir Marlon nga sila makagunit sa kanding. Walain ko lang Sir Marlon nga, iya naman ay agaw. Waling na sila yung mayang buot usak-usa. Mao na diha ang problema. Di sila maluoy ni Ma'am Amparing nga. Bisag ilang yuta, di siya papanginlabuton. Grabe naman sir. Wala tayo mahimo ana Helen. Tambagi sa si Sir Marlon tayo. Uy, di mo na maayong iya. Bitaw tay, tambag kay ko. Oy, ay mo panghilabot ha. Pasag din na sila. Bisag di na maayo iya, ato lang yung pasagdan. Grabe naman. Di lagi tayo magpakitag paglaban anang duha. Kay puro na ano itong mga agawon. Di na natin magsaba, maghilom na lang ta. Di tayo magpakitag paglaban nilang duha. Munday, naligo na ka! Ayaw lagi ng mangita kag-away. Sama ka, oy, paring. Kinahanglan nga magpailog ka. Grabe naman sa naman oy. Sige lang kog pailob. Sila lang ko nilag binuang. Di naman sa na maayo ilaha, oy. Nanubra naman na sila. Unyag musukol ka. Wa man taon tay mahimo. Di man ko musukol sa kusog manok kay kahibaw man gyud kung wa koy dag-anan. Pero ang ako alang kahibaw man gud ko nga naa jud ko sa katarungan. Unya og sigihan ko nilag daog-daog o pakamatyan ko na. Bugnawa lagi na imong buot, paring. Ako, naibaw mo ko ba nga nakas katarungan? Oo, nakas katarungan. Pero mag-unsa man ang nakas katarungan kung matandog na ilang garbo. Mualsa ng ilang garbo, init kay ilang uwa na mo. Nya, mag-unsa man na, mag-abot mo, ikaw init kag o, ya sila init kag o, nya, puros mo init. Mga kayo ang resulta na. Ang maini mong buhaton pa rin, wagi ko mo sa magpailog ka. Way mawa nimo, unya malinawon pa ang imong kinabuhi ana. Dili kay sugato nimo ang kainit, init sa sila, init sa ka. Ang mayo kayo sila, tubig ka. Masubahan naman ang kayo. Musa, pailob. Ang pailob pa rin, mo'y nindot nga hinagiban. Ako, wa man lang ko manggilabot ug sa unsay lang buhaton dinhi. Unya, ang mahitungod sa kanding ila kong pakgangon. Uy, di gyud mahimo nga di ko moapil ana. Kalma lang, God. Ayaw pa da sa kainit sa imong o. Sama ka, oy.
Wa man ko malimot sa gisulti ni mama na ko manong. Nga mahimong di ko manggilabot sa tanang butang ni Lolo Andres. Pero kanang kanding, kinahanglan mo barog gyud ko. Kinahanglan manggilabot gyud ko. Ako nakasabot man ko nimo ba? Pero more ni timan eh. Laki ba ang kumpra nimo? Sa unsa pa kagamhanan na si Tiyo og si Marlon, kinahanglan ilhon ko nila. Doon ako'y katungod anang kandinga. Ako paring ako naibaw ko nga nakas katarungan. Pero ang Ginoo wa baya pasagdi kadtong mga tawo misalig niya, wa malimot niya. Ato ning isalig ang tanan sa Ginoo. Pailob na gyud sa gingon ko na nimo, muna'y nindot nga hinagiban. Kay naibaw ko, ang Ginoo nagtanaw nimo, dili ka pasagda niya. Siya ray mantigong mo'y pahimutan ni tanan sa maayong katarungan. Patuo sa kong tambag, day. Ay nagkabalaka anak manoy. Minaw man jud ko nimo. Ay nalang kabalaka mahitungod anak. Tungod sa kanding, mahimo nga, musugot na lang ko, nga muistar kag dugay din eh. Pero, hangyo lang ako nimo ha? Adto istar sa usa sa mga igagaw nimo, ha? Ay lang ko kabalaka mano kay pailin-ilin lang ko kog asa ko. Ang ako lang gyud mananghid ko nimo nga madugay pagyud ko dinhi. Isidro! Oh, Bedimit? Basta buang nga gini Sir Marlon. Oh, Huwag yun mahimutangan ni Apas Maham din eh. ay nagtagda ay naibawon mong kusbatasan na ng Marlon ba? Kamu naibawon na sa buwana. Ay nagtagda. Nay, ang kabuang ni Marlon, Oh. yan yung ipamungnuan si Matoy pagpapante ning mamo si Liho. Mao man gyud na siya noy. Wa siya mabalaka nga mailog ko ning mga yuta dinhi. Ang iyahang gikabalakan nga maangkon nako ang kanding. Mao ni ti mailhan nga mas dakong bahandi ng kanding. Mas bililhon pa na diri sa mga yuta. Bitaw, no? Kinis Marlon ba? Murag doon na gini taguan, may tungod ni kanding ada. Kay murag interesado magkay siya. Aw, do na gyud. Mauna nga iya kong gipabantayan kay di man na siya makatugot nga mamugos-kos pagkuhaan ng kandinga. Buang sa. Ngano ka ba no nga? Bililon mo kayo ng kandinga nga kanding rin na. Ambot lang ka ba si Marlon rin naibaw na. Siya rin pangutan na anak. Huwag may kalibutan na na. Ingon ini atong buhaton. Aron di ta masakpan ni Sir Marlon. Unsa man? Sa gabi na to pagkiksabutan ng bata. Ito anong sakto gina? Unya. Mong pangutanon ng bata, ikaw may makiksabot. Pangutanon mo ang bata kung unsa may makatabang niya aron pagdakop sa kanding. Husto. Di ba? Sakto gina bon. Pero una na to na buhaton, kinahanglan kita'y una magsabot. Kung unsay atong sabutan, mao po'y imong ipasabot sa bata. Ugma sa gabi sabuto nimo ang bata ha, imong adtoon. Unya karong gabi magsabot ha. Kung unsay atong gikasabutan, mao say imong isulti sa bata ugma sa gabi Karong gabi ugma sa gabi Ha, sige. Basta ha, karong gabi magsabot ha. Di ta mga tugog sa iyo. Nya bon. Ang atong plano nga litago na to ang kanding. Ay, sus, kunyara na. Mugamit ra gyapon tang David. Kay si David ako kayo ikatabang sa atong plano. So na to si David? Atong ibutang sa ilaang na to si David? Amaw.
Si David may atong wanon. Nayabag na noon istoryahan noon. Basta si David ako kayo magamit sa atong plano. Ay, sige. Basta karong gabi mag-meeting ta. Magsabot ta pagmayo. Unya, ugma sa gabi at doon mo sa David. Kung unsay atong gikasabutan, pasabta si David. Okay. Unyang gabi adoon ako si David. Magsabot ta, mag-meeting ta. Maglibog. Ugma pa sa gabi Okay. Ugma sa gabi moadto kong David. Karong gabi magsabot ta kung unsa atong gisabutan akong isulti ni David. Precisely. Okay. Sabi ako. Ngano ka mapas na hilin ni Flor ganiha? Ha? Ngano mo sila pasa? Dili man gusto sila ganahan makikuyog nako. Murag sabot-sabot gito sila tay nga. Sila na lang ang magkuyog duha pagpangita sa kanding. Ngano man? Di lagi to sila ganahan nako tay. Magsige lagi po mo glalis di ay. Di ba gipasila naman ta mo? Nga di mo maglalis. Na si Flor ay maldita kayo. Manglabay pagagbato tay. Gusto tingali mong mutilaw na tigos kabaw no? Nga inigbunan ako astang kabaw maapil. May gusto ninyo? Munday! Apil ang kabaw, ako kabaw, ang tigo. Ayaw ko apil tay oy. Apil. Ngano magsige mong Si glalis? Helen na og si Flor. Kay mga burukinta kay tong duha ay. Burukinta, pareho mo. Kaya patilawon mo latigos kabaw. Tay. Kami na latigos kabaw na. Tay, ay na lagi ko apil tay. Ugma ha? Og di kayo mo kuyog tulo, kamong tulo. Patilawon to mo latigos kabaw. Ha? Ay na lagi ko apil tay. Sila na lagi si Helen og si Flor kay mga burukinta kay tong duha. Kamong to. Wa ko pasaluon ninyong tulo. Munday! Ngano ka oy, muram kang kakitag bitin. Di maga. Di man ko didire sa sunag lungag. Haman sila silin og si Flor. Ha? Hain? Namalit man to. Nya abot, wa pa man sad mga bot. Wa pa mga bot? Ay wa pa lagi. Ayo gini mga anak ka. Bitayo na ako da. Tay. Sige na tay, bitayo sila tay. Hindi tayo, utos ka. Bitayo sa tikanya. Tay, ala lagi ko apil tay. Ala ko apil Ala, tay. yung gibira. Ay, purol. Bitayo. Ay, naku, Ato sa, pilat, unahon, bitayo nga. Unsa naman mo oy? Utras ka na. Ikaw sabab nga gahid jud mo oy. Di mo kasabot. Kay ba mo sa puto ninyong amahan? Sila mo'y gahig unay. Nalabig ito si Flor ay. Naunsa man na sa floor. Ang angay ganyo din silutan ikaw kay ikaw mo'y broken to kay dako kay palaaway. Ako na no'y palaway. Sila mo'y palaway na ako. Di magay sila musunod na ako. Oh, kay nasukan ra ban tatay nimo kaniyong pag-ato sa ilang dimit nga ning hangyo ka dito nga ato kanila kuyog. Mao na diha. Bitaw! La, Madugay, magsayal ka na niya. Ngayon, dam na!